DXDC Radyoman Report. Tutukan sa bagong nga station commander sa Sasa Police Station ang kampanya kontra illegal nga droga o ang anti-criminality campaign nga tusab sa ilang area of responsibility sa Sasa Police Station. Sa interview sa DXDC Armen Davao nga Police Major Carol Habagat, ang bagong nga hepe nga na-assign sa Sasa Police Station gisulti niya sa iyang paglingkod sugod karong adlaw. Prioridad nga tutukan sa kapulisan ug mas pakusgan pa ang anti-criminality campaign nga mapakgang ang mga kriminal o ang kampanya usab sa illegal nga droga ngadto sa 5 ka barangay. Sigun ni Habagat, sa 5 ka mga barangay iyang himuon ang pinakadabes nga tinud-anay nga pagserbisyo sa katawhan. Gipasabot sa opisyal nga usa sa marching order ni pulis sa Colonel Alberto Lupa, City Director sa DCPO, atol sa pag-reshuffling sa mga station commander niadtong October 14 ning tuiga nga mahimong responsable sa mga opisyal sa kapulisan o mahimong epektibo nga public servant. Dugang mensahe ni Pulis Major Carol Habagat. Ayun, sir. Salamat po sa salamat sa opportunity nga gihatag sa ato ang mga leaderships na under kang City Director nato Colonel Alberto Lupas, and sa mga barangays pag-abot na ko or pagbisita na ko hindi na sila welcome sa ato ang pagbisita, and so sa ato ang mga lupyo ating mga barangay maghatag ko isa sa kapamulong na ihatag na ko ang best para sa ato ang area of responsibility. Gikan sa Sasa Police Station, kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.